Nahuli kam ang pagpangawat sa usa ka motorsiklo nga gi-parking haduol sa usa ka mall niadtong Agosto 8 pasado alas 2 sa hapon. Makita sa video nga naka-helmet ang suspect ug daw mihunong pa kini tungod sa laing motorista ug nakig-istorya. Sa mga musunod nga panghitabo, giguyod na diay ang motor nga iya ni Gerson Buhawi, taga Sitio Tugas, Barangay Guadalupe, ning Dakbayan. Base sa incident report sa kapulisan, gibilin ni Gerson ang yang itom nga motor kay nagproseso kini sa opisina sa PhilHealth. Apan sa iyang pagbalik sa dapit, diin gipark niya ang motor, wa na kini sa nahimutangan. Sa laing CCTV video nga kuha dapit sa may Mango Avenue, makita nga nagguyod gihapon ang suspect sa maong motor. Nagpakitabang na ang biktima sa kapulisan sa pagsubay sa maong suspitsado ug nanawagan sab ang biktima sa pagtawag kaniya sa numero 0935-133-0796 kung ugaling dunay makakita niini.